Mag-study sa ako, B. May exam na ba na mo unya? Nay. Uy, himala mi, kay nag-study ka. Alangan natin actual exam, biya na mo ron. Last exam na pa dyan. Dapat maperpi ko. Aw ka na, maayo, aron magkaribon pug ka oy. Nag-study na gani ko. Mulakaw na lang ko, oy. A few moments later. Ay, salamat. Nabut na dyan ko sa eskwelahan. Uy, sisama na, oh. Dulo na ako, be. Sam! Uy, Mi. Nag-study ka, Sam. Exam, biya na to karon. Mag-study pa di ay. What? Di naman siguro. Aw, wala kay mansir karon. Mabutlog ka. May magwa ko ikudigo. Aw, bahala ka. Tara na, basin malit na ta. Uy, Sam, nana si Zero, nagpaabot. Tara mi, adun na ta. Good morning, sir. Good morning. Diri ra ta mag-special exam kay duha ra man mo. O sige, sir. Sige, lingkod na mo. Okay, class. Kini ang atong last exam, fourth grading. Isa ra ni siya ka question. Ang dili ka answer ani, dili ka honor. Nasabtan? Okay, sir. Oh, nara inyong mga test paper oh. Okay, class, nahatag naman ako ang test paper. Answerin nyo na ha. I shall return. Saan siya na kung pangutan na, Bi? Sino ang taong nagsabi ng I shall return? Kinsa ka, no? Kung si Magellan, siya may nagpatay ni Lapu-Lapu. So, dili siya. Ay, tama! Si Douglas MacArthur. Oh, human ako, Sam. Sundugan na lang niya akong answer, Sam. Sundugag yapon. Kumali na imong answer, mali tag duha. Bahala ka, Sam. Paghilom sa diha maybe aron maka-answer ko. Na, perting sa'yo na. Unya, dugay kay maka-answer. Ay pagbuot mi naguna-una pa ko. Ay tama ningon na to si sir. I shall return. Okay, class, nahatag naman ako ang test paper. Answerin nyo na ha. I shall return. Tumpak sa yung radyo day kayo. Sa yung radyo day mi, humana ko answer. Uy na si sir mi. Unsa man, mana mo answer? Mana sir? Kumuha sa una mi be. Ambisay mong papel. Yara, Zero. Very good. Tama imong answer mi. Yes, tama, Jugo. Hala tama si mi bay. May pagnanundog ko siya. Imuha na pud Sam. Basic raman kaya na yung pangutana sir. Ah, hambugiro pa kayo? Na, nganong ako mang pangalan imong answer diri? Sir Unyok, ako maning pangalan. Unsa may nakaon nimo Sam? Ang pangutana diri, kinsa ang pangalan sa tao nga nag-ingon nga I shall return? Tama gani sir. Ningon mo ka ganina. Okay class. I shall return. Bang imong pangalan akong gi-answer. Na, butang eh. Na, bugwa po di mo, Sam, uy.